Gikawatan ug halos dili na magamit ang pipila ka mga bike repair station sa Mandaue City nga gipabarug unta para matabangan ang mga adlaw-adlaw nga nagbisikleta. Gisusi ni Nico Sereno ang ilang kondisyon ug ania ang iyang RTV Presents. Tuig 2021 giila ang Mandaue City nga usa sa mga bike-friendly cities sa Pilipinas. Nakadawat kaniadto ang syudad og Silver Trophy sa Mobility Awards. Naglakip sa mga bike-friendly initiatives sa Mandaue ang pagbutang og mga bike lanes sa kadalanan. Ang uban, exclusive pa. Duna say shared bike lanes. Ingon man ang pagbutang og mga bike repair stations, kaabag ang ubang pribadong kumpanya para makatabang sa mga nagbisikleta nga magub-an unya aron diha-diha maka-repair sila. Human sa pipila ka tuig, kini ang sitwasyon sa pipila ka mga bike repair stations. Sama nining naa sa barangay Subang Dako sa usa ka waiting shed. Nawala na ang bomba niini, stand na lang ang nahabilin. Samtang ang mga tools para sa repair ana pahinuon ang uban, sama sa screwdriver ug adjustable wrench nga gihiktan ng daan. Apan do na hinoy pipila ka tools nga missing ug nahuso na sa gibutangan. Usa lang kini sa pipila ka mga bike repair stations nga namuntar dinhi sa kadalanan sa Mandaue City. Karon gianug na ng uban tungod kay halos dili na mapahimuslan. Sama nini mga bikers nga among nahinabi, kini usa adto na lang kuno sa unahan nga gas station mag-ayo sa iyang bisikleta kung gikinahanglan. Nga naman ito bang gamit? Oo, naman ko ikaguling yung gamit po pa kanang pang-repair po. Dagan badlungon. Dagan nang awat? Mga badlungon ba? Ya, usipik to ani sa mga biker pananglit sama nimo. Nga white balls. Baktas. Lisod po sila. Sayang ko gikuan na giandam na para diri para na mga guba ba pa kuan magamit unta panguha naman. Sa ubang bike repair stations nga nasusi sa GMA News, pupareho sab ang sitwasyon nga gihimulbulan. Kini ang sa may merkado publiko. Ang mga repair stations nga namuntar sa Mandaue pinaagi sa koordinasyon sa pribadong sektor, mga negosyo nga mi-sponsor niini. Samtang gipaabot namo ang concern sa mga bike repair stations ngadto sa Mandaue City Administrator. Prepare. Panindog galit sa mga parks, diba? We'll see. Of course, the mayor will have the final say. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Nico Sereno, ug kini ang akong short docu.